Nahibawa mo nga sa tibuok kalibutan, kasagaran dunay usa ka tawong mamatay matag 40 segundo tungod sa paghikog. Dulaan sa 8 kagatus kalibo ka tawo ang naghikog matag tuig, ug mas daghan pa kaayo ang nisulay sa paghikog. Naglibot nato ang paghikog sa magdili makita ang mga silingan. Sa katapusan, ang hinungdan sa paghikog mao ang kasubo ug dili matapos nga mga kabalaka. Ningon ang Ebanghelyo ni Mateo nga ayaw kabalaka sa inyong kinabuhi, unsa inyong kanon o unsa inyong imno, o sa inyong bang lawas unsa inyong isulog. Apan, tinguhaa una ang iyang kingharian ug ang iyang pagkamataro ug idugang ra kaninyo kining tanang butang. Nitumaw ang kabalaka tungod sa panginahanglan sa mga tawo ug kabuhian, trabaho ug pamilya. Ang huna-huna sa Biblia mao nga kay binuhat man sa Dios atong kinabuhig lawas at imanon gyud niya ang mga panginahanglan niini. Ginanta sa Dios nga tan-awon pag-ayo ug huna-hunaon giunsa niya pagatiman ang mga langgam ug mga liryo aron mausab ang tumong sa atong kinabuhi ug moporsigir na sa Dios nga nagatiman nato. Dili na dayon ta mabalaka. Naghisgot sa pangunang Tesalonika nga magkalipay mo kanunay, magampo sa walay pagunda. Salamat sa tanang utang, kay kini ang kabubuton sa Diyos dahil ni Kristo Jesus alang mo. Ang kinabuhi sa Diyos, kinabuhi sa kalipay, katagbawan, pahulay, pagtupay o pagpahimuyas. Dili bahin sa Diyos mong kinabuhi ang kabalaka, bahin ra kini sa kinabuhi sa tao. Maingon na bahin sa kinabuhi sa iro ang pagpagpo, o dili bahin sa kinabuhi sa langgam. Sukwahi sa Diyos mong kinabuhi, puno sa kabalaka ang ating nga pulong alang sa Diyos ang kabalaka, kay wala man siya'y kabalaka. Sukwahin niini, hindi mo pinuho sa kabalaka ang ating kinabuhi. Basta buhi ka, mabalaka yun ka. Apan, sa mga nigawat na sa kinabuhi sa Diyos, ipulihan na sa kalipay ang ilang kabalaka. Kung nahimo naman ngani kining ilhanan sa magtutuo. Busa, dili madaog sa kabalaka ang mga Kristohanon, kay naamantay kinabuhi sa Diyos. Sa may buhato nato kon moabot ang kabalaka. Ningon ang Biblia nga itugyan ang tanan ninyo kabalaka kaniya, kay mahinungdanon kaniya ang mahitungod ninyo. Daygon ang Ginoo, kay mahinungdanon man ta kaniya, buot niyang itugyan nato niya ang tanan natong kabalaka. Usa higala, kun nablihan lang nimo ang imong baba ug mutawag og O Ginoong Hesus. O Ginoong Hesus, namurag ni ginhawag law. Mahabuan nimo ang imong kabalaka ug kakapoy. Kung mahanggap nimo ang kalinaw o kalipay nga gikan sa Diyos.